paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Anya tigatang maribanang ibagam. Marikwanang. Ay, Marikwanang, kita tenged ni Maribanang. Ni, apay? Kita ngamin Naa, apay aya maritoyang. Anya ti problema iti tenged ko. Wan nga raw kaawang mag-goiter na. Awan madmadlaw, Mau. Awan! Maritoyang, ibagamon ano anya day taamad madlaw mo. Ibagamon Maray, nagngisit jay tenged na. Ne, aywan. Naa, anya tinangisik. Ibagak man laangan. Ni marituyang masapol ay rasaas na. Nangisit ka no tatengad mo, Maribanang. Ay na. Aya. Ay, nakababain day ta nga imbagayaw. Imbagman, tasan amadlaw ni Kapitan anangisit day tatenged Mau, Maray. Saan mat? Di nanadnadlaw. Ay, Maray, kastaw ti saludsud ka. Ay, marituyang. Tanangem matagdamag atan ay. Masaksakitan sa ni Maribanangan. Ay sige. Maray, iswam kaday day tatenged Mau. Ay na, kukumare. Saan man aday to'y tenged ko ti pagsasaritaan tayaw? Ay, wanmat nga main marituyang. Si kantumat, tila madmadlaw mo. Ay, anya, kababain mo't nga aguyaw tayo. Ay, dakas ti aguyaw iti pada a tao. Ay, isi ka nga imat, Marikwanang, apay ang nagnisit day takilikilaym. Naa, si Katiin saruno na nga inuyaw, Marikwanang. ay kat, agiinuyaw tayo ano kasta. Wen ngagpaisaw. Sige, agiinuyaw tayaw. No nangisip ti kilikilek. Apay nga raw ang nagado ti kamanaw di tabukot mau? Ha? Daytan, agiinuyaw tayaw at talaga. Napan ka lang gimatang itisuka. Mano nga oras mo ni Jay? Ay nakichismisak pa'y mo't Day tala makichismes ti paglaingam. Ay no saan dak ko mga inuy-uyaw dagiti ko kumaray. Nagawit ak kumaadagaws. Inuyaw da ka? Anya kumatuyaw dakin ka? Dahito kanubukot ko ak kinamanaw. Ha? Nan? Kitag man. Pudno mat niya may. May saka mag... Nagdadakkel ti kamanaw di tabukot mau, tuyang. Kasla kadakkel ti pisaw. Hindi pa ilang angamok. Papada kayo amin anauyaw. Ha? Ay, saan ka nga uyawain, tuyang? Ibagbagak lang ti pudnaw. Ala, ingkaglutaw. Ha? Diyak kaya taglutaw? Anya nga ti kanenta, no saan ka nga glutaw? Saanak nga glutaw? Aging nga ibabaway, ti pananguyaw mo kanya. Sige. Saanay na kinamanaw day tabukot mau. Naragsakan? Kasta di nakuyawan, tapno asikasuan ka anaim ba? Ika, lalaing at talaga nga agluto ni Antip anya kwarag. Una raw tanggal, ay na. Ika, Makapabisin tilot-luto na nga adoba, ay. sukat, lab na lab ko ni Antay. Uray no bumakitay. Mura sa nga gasuto ti tawon nakit lab kulatan. Nangagbuday dyan, Antay. Wen, dituyak lang mat kusina.
Apay kumajak mangag. Ay, kunak no sana anang ngagang kaili. Ay, warog. Warog. Aw, Damagaman ka ni Uncle Mau. No labnak lata. Uray nangisit titenged ka. apay no si kanti mangibaga antay. Sikan Anggal, ada ibagbaga ni antay. Nangag ka. Ibagamit alab na lab ka, kwaraw. Antay. Wan. Nangeg ka, warog. Kwaraw. Ibagaman karot ka niyan, Tim. Ituloy natin mapanagluto ta mabisina kon. Antay. Ingka kanon ituloy taglutaw, tamabisinan ni Anggal kaw. Warog, ibagam anakaluto ako. Ha? No kayat na, subwak pa'y Ay, inipanangad na. Nag-sweet kayaw. Ang mga numakuton kayaw. Ay, maray. Umayak gumatang. Gumatang ka lang ah. Nay, nagadun gatang dito'y tersina, maray. Anyat gatang maya. Dayay, nay. Dayay. Diyan nakabitain. Kornek. Ay, uwag. Day talaang tigatangan. Uwag nga raw. Gawata mo na. Ay, no, apay aday tapay nakabitin a kornek tigatangam. Mabitlaang tagawatag. Kitain nyo tikili-kilay ni Marikwanang. Unay kamatkan marituyang. Ay, Ibabain nakpay. day tati sikrito ni Kumarik akagawad. Kagawad pa'y mga raw. Nagngisit tikili-kilay na. Di nakpay ibainan may. Na. Apay ngay mo nagkamutan Marikwanang. Ado pa'y tigumatang. Ay na! Managbabain ngamin ka, dahit ako maray. Malabay-bayan yun! Unay matday dya marituyangan. Imbabain na kitikas ta unay, maribanang. Ay, kaasi kamot maray. No adda akla kuma, tinulungan ka. Awang ka mga minidikalman. Ay, kasanumot nga main kat nagado tilinabaak. Kan naglinlinis akpay. Ay, awaanan ti mang ibutos kanyak. Taimbaga na mat anang isit ti kilikilek. Apay ko mga awan? Asino kumamot ti mang ibutos kanyak ngay. Amudan anang isit ti kilikilek. Ay namaray, uray pa'y day takilikilim ti kangisitan akilikili iti entero alubong. Ibotos da kalata. Kasta aya. Wen, ninto pa'y enteng. Kasta unay ti anglit na. Ang isulat damot ti kay kayat dagiti tao. Ne, ayuan anya. Iso asaan ka apaapektaran iti dayta nga inaramid ni Marituyan. Tila pang berbero ka ken ka, tuyang. Papanamaya. Ay, kat napanak mo't nagwatwat Kita man wanyat urasan. Ne, alauna mo gaya man. Inururay ka nga umay nakbalunan ije bangkag. Kasta unay tibisin ka. Iso nagawid akaw dito'y balay. Ang awan pa'y nalutaw. Ay, kunak no na sa papay. Ay, hagapatano kastoy tuyang. Di nakmatas asikaswinay. Nalipatak nga road. Kinamanaw at talaga na'y tabukot mau. Anya, Nagdadakkel ti kamanaw na. ibabawim dahil nga imbagam kanyak ba daw? Ay, diya kaya. Saan ka nga ilutlutuan iti kanam? Sige kagmalmalam kinagpatpat nagkasurunay. Kita agman no asino ti mabisinan? Ay, kita agmay, no asinaw ti masuron. Tuyang, kinamanaw. Na! Kunamat lang asino akagwakpuan? Matuyang. Asino ti paspasagita maya? Ni Badong Ha? Ni tata ba daw? Wan, uray gayam asawam. Uyawon nakalakta. Inuyaw na ka ni tata ba daw? Wan, kinamanawak ka no. Oy, dagas ka no ti aguy-uyaw ko na ni Uncle Kaw. Ay sus, nauyaw ni Badong ko. Uyawon na ka. Kat saan ka mo't akinamanaw? Talaga mo't asan? Nakapimpintas kan tupay, uray bakit kan? Ay!
Ay, magustuak day ta nga imbagam ko araw. Nagtangos day ta agong mau. Ay, katuan mag. Kulot-kulot day ta buok mau. Ana sugsugpet akas la sana nadigdigaws. Anya? Kanda kita matam. Bas-basit jay maysa. Dakdakkel jay maysa. Ay, oy-oyawan na matang ko araw. Ay saan? Ibagbagak lang ti pudnaw. Uyaw day jay. Pudnumad ah. Hustang! Nayo naman ang tila makikitam. Panawan ka man langan. Nga na to yang. Apay. Pudnumad jay baga ni tata ba daw? Talagamot akinamanaw tabukot mau. Na, Saan nga uyaw day jay tapudnaw? Saan ka nga umay gumatgatang dito'y tersenak, Marituyang? nambarak ko ma. Agpatingga kalangan dita. Wan, dito'y ayan ti ugad. Nakauy-uyaw ka? Dakas ayan o'y bagak tipod na. Kitaam to'y kilik-kilik ita. Tapay may, Kitaam ngamin jak makita. Taadayo dito'y ayan kaw. Ay kat umasidag ka ngamin Sigay, umasidagak. Kita amaon. Nangisit pa'y laang. Ha? Ay, sos! Nagpudaw matan takilikilay maray. Ha! Kunamlan asino kang agsasaaw. Sikat uyawag itatamok nga dapay lakamanaw mau. Nagmagic kan samag. Tapi mo daw matan day takilikilay. Ay kat, adagayam inggusugus ka. Isapin mo daw. Anya ngay day tanga inggusugus ma. Ay, jak kayat ngay baga tamangan nutuladam. Saan? Apay kumatuladag ngay. Agtutulad na kaya? Ugeng, tinggusugus ka. Ugay! Wine! Pimo daw akasta? Di mo mabalin nga usarenday jay. Di mo mabalin ay apply di takamanaw mau. Tapay mat ngay. Addangag kamanaw ka no usarenday jay. Anya? Pagpapu daw lang itikili-kili day jay, mare. Maribanang, lumabasak pa'y. Nagkapwam aya, Maray. Ay, di tatirsina ni Marikwanang. Nagawid akaun. Iso alabsan kan Ay, ngam kwa maray. Adapay ibagakan ka. Anya dayta. Amom kaday apim mo daw ang jay kilikilay ni Marikwanang. Amok tasyak tinangisurukan kwa na no anya ti aramidan na. Tapno saan mo nga uyawan. Sikat tinang isuraw ijay ugeng? Word, Maray. Apay, di mo madlaw to'y tengad ka? Na, anya amilagro tinapasamakan ka maray? Pimo dawan to'y tengad ka. Napudpudaw matanday tatengid mo ngumtangipon mo. Ay, no adda kontes iti kinapo daw ti tengad. Ay siya kun ati mga bak. Ay maray, agkukumari tayo mag. Ibagamon no anya ti pinagpapudaw mo di tatengid mo. Inis iswak laang may. Day talaan? Wen, malagip ko aga po iti kaapurak nga agdigaws. Jack nice is one titengad ko. Maliplipatak nga men. Naurnaong jekab-kab na. Wen nga road. Iso ang nangalak iti is-iso. Iso aday ta, idi nagis-iso akon, pimo dawan titengad ko. Aya. Iso asikalaangan ti ada problema na, Marituyang. Ay, wen nga raw. Sapay kastaunay ti pananguyaw kanyak ni Badung ka. Ay, pasensya kan Maray. Awan mo ti amok arimedyo takamanaw mo. Anya ngay nga tati aramidak, maray. Kita agman dagita kamanaw mo. Agtalikod ka. Ay, man. Ay, sos, Maray. Awanan, na itulangan dagito'y kamanaw mo. Ha? Anya ngay ti kayat asawan day tamaray. Ay,
Saanan ang maagasan? Ay, una yan. Ha? Saan lagayam anay tulang? Naipatapay gayam Ay, sus! Hay, Naunagan ano kasta? wan iso akas to'y laangan ti aramidam. Sige, Maray. Ibagam no anya teramidang. Marikuanang, lumabasak manan dito'y tersinam. Lumabas ka laeng Umayak ko magumulpi itilakaw. Agad umay ka Ay namaray, imbagkan ka tapim mo daw day takilikilay. Siyak, awanan namnamak ang maikat na gito'y kamanaw ka. Ay, kaasi kamat, mare. Tapno saan dakon nga uyawan. Agsingsing petak lang. Nagkuna? Ni Maribanang. Ay kauwan ngamin No nasingpat ka, awan ti manguyawkan ka. Ay, badaw! Badaw! Adda ka? Nay, apay nga kusilap ka. Kita, ma. Imbes asikate aglotaw. Siya kaun, tawan kamay. Kasano kumasaan ka ako silapan? Kinamanaw ka lang aruday. Nagsadot ka pa'y. Di na ka din uyawan. Ay, pudno may tuyang. Mala siya kung taglutaw. Siya pa yun taginaw. Anya ngay taramiday. Agtugaw ka laangan. Agbuya ka ititibay, aginggat kay kayat mau. Ha? Sigurado ka? Wen, siya pa yun tagsak daw. Agbalsig kun aglampasaw. Si kaaminayn? Ay na. Nagmayatay tuyang. Saan kan apagtrabahon dito'y balay? Siya aminin. Isu nga ingkagbuyan. Uray may sa tituyang, no kasta. Ipatpatag ka, aging gatong palbiag tuyang. Ay, uyawan na ka di pay. Ay, saanin Apay ko mga uyawan ka. Kit ipatpatag ka nga raw. Uray na puno ti kamanaw day tabukot mau. Saan kan nga uyawan, tuyang my love. Ay na. Ay, thank you, baday, my love. Ay, nanatoyang. Nasaya at daytang nga inaramid mo. Tapno awan manguyaw kan ka. Kan sigurado pa'y nga umado ti gagayam mo, amang raem kan ka. Kan, di ka aguyaw, no di mo kaya ti mauyaw. Hala, sige. Dinan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nun labida tayo, aray. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.